Magpa-contest ko, pabati ay og now. Contest pabati ay og Ang now? kadaog, tagaag 500. Apel na, takadaog ka na. Sige, kinsa may mga apel? Ako, Andre. Sige, tagsa-tagsa lang. O, ikaw una na kapeng. Tanawa ko, ma'am. Ah, dili kay bate. Ako, Sige, be. ikaw nakablo. Ah, di gyapon kay bate. Ako, ma'am. Sige, ikaw na kay yellow, ikaw. Ah, di gyapon kay bate imong naong eh. Ako na po, ma'am. Kinsa pa may laing mga apel, ma'am. Ako. Sige, ikaw nakapula. Ay, daog na ka dong. Hala, dali Wala pa man ako nasuot. Ayaw na, daog na Ah, ka. bati, because now. Kuha gyud yung 500. Ang 500 ah. Pakpakin Pabati ninyo. ay lagnong, daog na, pirmi eh. Mas, naon sa man imong anak 3 months. Ah, galiso na siya ginhawa kay wa man nakakaunog manok karon kay wa man nakakawat. Samot ani oh. Rekmar, bulan na ba sudan? Oh, tanawa. Hala ka naon sa man Mads. Napay ginamo si Rekmar. Oh, tanawa. Oh. Rekmar, nag-open nagbalik ang Uptown Tavern. Abi nang tabay. Lagi, open na lagi. Oh, dai kwarta oh. Dito ka oh, narin na ka magkirek-kirek diha. Ikaw ni ma? Ah, sobra naman kay kana, barato kay pagkaon nito. Kaligo sa gurudan, Rekmar. Kasi batagi biyan pa yung sinilas. Sa so, moto guys, nana ko din sa Uptown Tavern. Kauyog din ako kung Paris diri. Kay diri man sa babaw ang kaon, musaka sa tag sa hagdan. Nya maginahin ra taglakaw guys kay basi madagma ta magasgasan niya atong kagwapo. Agay, sakita we. Ah, wala ay cute gyapon. So mao din ang view diri sa babaw guys no. Lami king hangin diri ba, presko kaayo. Matay bisan unsa nakalayo ba makita man japon sa akong mata ning aning mananapa oh. Then samtang naghulat mi sa pagkaon guys, sakto po kayo kay naaman day radio diri mo to nag-DJ akong asawa diri kay DJ man po ni siya sa una. Sa mga to guys pagkahuman nga una dayon awang mga putahe diha. Tagnaa ako no ba haman akong paborito diha sa tanan. Haman dabe ang manok. Nangaon ni mi sa akong Paris dere. Ang manok yun among gibirahan. So mao din si Sir guys ang chef, siya may nagluto sa mga kaon karon. Grabe kalamian guys kay mao man din yang gieskwelahan po dai luto-luto ba. Awa ko na guys oh, Bicol, sweet and sour, pansit. Lumi, birahan na naman pag-ayo. Napay manok diri oh. Sisig. So dire gyud tato ang Uptown Tavern sa una guys, yun na kay naundang man to kay tungod pud sa COVID. So mao to ilang ibalik, nag-repair pa silang sir dira. Dire napita guys, pilyaran po na siya diha. Ugma pohon guys sa gabi bisita niya mo dire kay mag-opening sila. Na ako dire ugma pohon sa gabi kauban ako si Joe Elias. Dayon guys, kinsa tong nangitag venue sa kasal, bunyag, birthday unsa ba na diha. Kana diha nga part dako kay na siya lugar diha. Kung gusto ka magpalumos-lumos na swimming pool sa ubos guys. Laki niyo, pwede na ko na simhong pugaran sa kumang kinawat ng mga ano. Yun mao din ilang product guys, grabe kasikat ani. Tagnaa pilay presyo ng giyabo ni sir. 1 to na siya. Grabe 1 to, isa ra ka steak ba. Kasagaran na malit ang mga product ng sir guys, mga artista. Mahal kay siya pero grabe ang benefits niya mahatag sa atong lawas. Dili na ni siya kailangan kutawan guys, kay crystallize man ni siya. Mao na kung moinom mong kay kani, largo na sa imong dugo. Sa mao to guys, ako na yung gitalawon. Abay kog pait. Matay guys, mura naman sa tubig. Wala gyud lasa guys. Iyang color malahi pero iyang lasa tubig gyapon. So mao to guys, salamat kay ma'am sir sa inyong pag-invite sa mua. So mo guys, ang location sa Uptown Tavern. Ubos ra na siya sa simbahan sa Katoliko sa Malingaw, Tubudlanao del Norte. Nya kita-kita lang tawag sa gabi diri guys. Amping mong tanan.